Ang atong pagaysutan karon mahitungod sa storya sa kinabuhi ug gugma. Der Chara. Ako sa katumboy nangandoy nga mahimong lalaki. Kadamatan ako akong tanaw ng akong kaugalingon. Unabay na usab. Nida ko nako og dili ra mo maintain sa pagagamay. I-college ko og nangila-ila nako ang mabay nga nagpautog sa akong lughan. Ba? Utog din lughan. Sige. Tago na to sa ngalang chismisa. Kay puyabuyag, tuwagid siya basta na ay mga chismis nga moabot. Giganahan ko niya sa iyang pagkatabian kaysa mua hilong pa sa langit. Nagasuod mi tungod lang kay nakatunog kog tae sa bata. Pwede mo katunog sa tae sa bata. Kasuod klaro na. O gitismis gyud niya, og nailhan gyud ko niya. Gitismis niya. Nakatunog siya tae. Ako siyang gila-ila og nakigila-ila sad siya. Atong time nakaingon ko, this is my time, this is our time, it's show time. Gisuon ko ang iyang style, ang pagkatabian o gitawag yun ming duha. Natambal nga si Marites o si Marisol. Mo di nga legendary sila din ang duha. Tungod sa among pagkatismosa, naisyo ming duha og naabot sa tibok kalibutan ang among pangarap. Naabot sa point nga dili na siya motagad nako. Ug dili ko kadawat sa iyang style. Niadto ko sa ila ug wala gid ko niya tubaga. Naabot sa usa ka buwan ug nadunggan nako nga nagpakamatay si Marites. Big. Kaya wala siya makamove on. Hindi makamove on. Tungod lang, kaya gichismis siya. Hindi. Nagbigti, iwa ka move on, gichismis. May kapait na. O mauni siya ang legenda. Saan may agi Ugmaw ni siyang legendary nga chismosa. Nga sa niyong kagi magpadamo nagmamahal Marisol. Dili lagi, tambal yun lang doon.